The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga ana sa tanang dapit sa kalibutan ug hiusaha kami diha sa pagka maunungon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag ganamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga kasama, mga ginikanan, mga igsuon ko, diha ni Kristo, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani usab sa kahanginan, of course din higapon sa Arimen Dipolog, DXDR 981 AM o sa FM 94.1 FM. Sigapon kining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas. So, kipit sa 17, no? Sa bulan sa Abril, tuig 2016. Lain na pong atong pagsaulog sa adlaw sa Ginoo. Natong mga Kristohanon, adlaw sa Ginoo karon mao nga pahinumdom nga dili gyud nato kalimtan ang atong obligasyon no sa atong pagtuo nga kita kinahanglan gayud no musimba niining adlaw no sa 7 ka adlaw usara man gyud no ka adlaw ang giobliga gyud no sa pagsimba. Pwede man ta mo simba adlaw-adlaw, mas maayo man na. Pero kanang usa, sa usa ka semana, obligado gyud ana, no? Kanang moral law sa atong
pagtuo. Naayo na nalatid sa napulo kasugo sa Dios. Ang moral law o divine law nga sa usa ka semana mogahin gyud ta usa ka adlaw. Ikapito nga adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Niadto sa baduman tungod kay mao man ay gipili no sa mga Hudiyo nga musugod sila og trabaho. Domingo mo nang ang ilang gipatunong anang moral law, ikapito ka adlaw semana Sabado, og sanglit daan man ang kasabutan og sa bag-ong kasabutan naghisgot na puglaing adlaw diha sa Hebrehanon 4:8 og atong na diskubrihan ang nahimong adlaw nga special alang sa mga Kristohanon ang adlaw naman nga paggabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Adlaw sa Ginoo mao nang mabasa na to sa Revelation chapter 1 verse 10. Pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Og gusto na kong sublion pod pagpahinomdom ninyo nga nakasiguro ta nga Domingo na sa mga suwat ni Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan. Iya gyud ang giklaro kung magbasa-basa ta og mga sinuwat sa mga early fathers sama ni Obispo Ignacio. Ako nang ato nang nabasa nga Domingo na Niadto akong pagtuoan na abinakog Sabado na kay mo man ay akong nahibaw-an pod sa mga gitudlo sa mga Sabadista natong mga igsuon. Abinakog Sabado na kay Lord's Day, Sabado man na, Kanang Sabat. Pero nadiskubrihan nato sa atong pamasa nga lahi naman di ay sa New Covenant. Although gipadayon gihapon ng Sabado sa mga Hudiyo o sa bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili man pud automatic mabiyaan din na nila og unsa na nabatasan. Mo nang makita nato sa Biblia pod sa bag-ong kasabutan nga sa pagsugod-sugod sa simbahan ni Kristo, ila pa nang girespeto sama atong si Santa Maria o uban pa yadtong pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo. Then pagkasabado hingpahulay sila sumala sa sugo kay mo naman na ilang nabatasan. Mao manggali na gamit-gamiton sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist kung anong gipadayon nila ng Sabado kay gipadayon man kuno na sa mga Kristiyano. Well, sa sinugdan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, dili nato na nigahon kay mo man na ilang nabatasan. Pero kung ayuhon na tugtuon ang bag-ong kasabutan, makita nato nga hinay-hinay gyud na nilang giusab. Hinay-hinay na nilang giusab. Buot pasabot, mga Kristohanon ra pod gihapon mo giusab. O ato naman ang naisgutan sa tema nato sa igpapahulay. Mauna nga bantay ta, Kay kung magpaulipon ta sa daang kasabutan, hukman ta sa daang kasabutan, Pero naa naman ta sa bagong kasabutan, mao nga ayuhon yun na tugtuon unsa ang bagong kasabutan. Unya ang yawi ana para masabtan ninyo ang baruganong Katoliko mahitungod aning special day of worship o adlaw sa Ginoo. Ang key verses sa Biblia kanang gisuwat ni San Pablo diha sa Colosas. Kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 17. Kay kung saligan lang nato ang mga suwat sa Ebanghelyo, diin nagsugod pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, siyempre mabasa man nato dinha
ang mga nabatasan nila sa daang tinhuan nga wala pa hingpit nila mabiyae diretso. Labi na nga sa pagsugod sa bag-ong tinhuan ni Kristo, mo pa'y pagsugod, siyempre, dili dayon masayran tanan ug unsa ang kalainan sa bag-ong testamento og sa daang kasabutan. So siyempre, kay dili pa man sila hibalo na gyud ug unsa ang bag-ong kasabutan, mao nga dili ikatingala nga doon na gyud mga batasan sa daang kasabutan nga daw magpabilin. Pero kung ayuhon na tugtuon, labi na kung mabasa na nato ang mga panudlo ni Kristo ug mga panudlo sa mga apostoles, sa kaulahian, pag-abot sa panahon, atong masabtan, nga kana dieng ikapito kaadlaw sa semana nga maong Saturday, dili na diha ipatunong ng moral law nga mugahintag usa ka adlaw diya sa usa ka semana nga gihinganlan nag seventh day after 6 days works. Muna divine law. 7th day after 6 days works. Ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Dili na siya nga ikapito kaadlaw sa semana gyud. Kay giusob naman nato ang balaod kung atong itudlo nga kanang ikapito kaadlaw sa semana gyud. Kay sa balaod, klaro man to, review na lang ni. Unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Maunay divine law. So sa divine law, usa kaadlaw diha sa usa ka semana na diha ang 7th day. Niadto sa daang kasabutan, 7th day of the week. Pero sa bag-ong kasabutan, giusab na. Pero kanang kausaban, hinay-hinay na, gradual. Di ni mo na makita dayon, kay hinay-hinay mo na. Kay kung unsa ang nabatasan, kung usbon, dili na automatic nga, mausob nga, automatic ba? No? Doon na hinay-hinay. Pres bitaw anang doon na mga naadik sa droga. Dayon mo undang sila, kay nakaamgo nga dili maayo. Doon ay tambag gali sa pipila ka mga doktor nga hinay-hinay man ang pag-undang, dili man pud abrupt o kana bang diretso. Kinaagali explanation ana basig madaot pug kag diretsoon. Di ba? Hinay-hinay. Ingon ana pud ang transition period. Sa gikan sa daang kasabutan nga to sa bag-o, dili na automatic nga nabiyaan dayon tanan. Gani magdebate pa mangging sila, no? Sama atong inumduman ninyo. Ako ning hisgutan ninyo kay part ni siya sa development of doctrine sa simbahan. Kay kung dili nato ni masabtan god ang Katoliko, kanunay gyud nga dili nato mahimong maogyoy nagsulti sa tibuok kamaturan. Mabalit-ad magod ang atong panghuna-huna sa theology nga Katoliko tungod sa iyang paglambo, tungod sa mga kausaban nga gikinahanglan og maoy himuon natong sayop. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo galambo. Unya kung dili nato mahibaw-an ang logic ana, ang wisdom, ang kaalam anang iyang kausaban, kanang iyang paglambo, kung di ta kahibalo ana unsang mga bahina sa Biblia nga dapat natong mahibaw-an o kanang gitawag natog historical reasons o kanang gitawag natog authoritative reasons sa simbahang Katoliko. Kung dili nato na masayran ang atong basis sa pagsabot aning Biblia kadturang kanang gihimo sa uban, kanang ilang private interpretation sa Biblia, mao na nga dili gyud ta ma-inlove sa theology nga Katoliko. Kay ang atong hunahuna inaniman nga ug unsa tong sa daan dias Biblia mabasa litra por litra, ingon ato ra gyud ang dagway na kung mao nay atong basihan sa pagtuo nga wala de galambo ang iglesia sa tupa og unsa tong larawan, unsa tong picture sa
butang ta pagsugod sa bagong kasabutan kining sa New Testament. Ug unsa ang dagway sa simbahan diha, moingon ka nga inana ra gyud ang itsura, inig kakita ni mos Katoliko, uy lahi naman eh. Lambo naman gaya ni, daghan naman kayong membro niya ang iyang pagdumala, structured na gyud gayo, di ba? Dili pareha sa pagsugod nga gipangpili ra diretso ni Kristo, wa na eskwela-eskwela. Di ba? Ipangpili ra niya diya diretso ang mga apostol. Wa na eskwela pag pila ka tuig, di ba? Mga karon kay ang simbahan ron eskwela na magyud ka. Pila ka tuig. Di ba? Doon na gina siya paglambo. Bisan manggali sa ubang tinuhuan. Dili mga makaingon nga ang tinuod ugon sa atong dagway sa pagsugod. Ingon nato ra gyud wala siya paglambo. Dili ingon ana. Kay kung mao na atong basihan sa pagtuo nga unsa atong hitsura sa pagsugod sa simbahan ni Kristo nga ingon ato ra gyud walay kausaban atong ipasabot paglambo, walay kalambuan, dili na tinuod nga simbahan ni Kristo. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, aduna gyud nay paglambo. Mao manggali nga kanang ila ganing gamiton nga argumento nga ang Katoliko dili na mao kay lahi na sa unang iglesia sa pagsugod ni Kristo, na manggali librong Katoliko nga gamito nila kanang mga ministro sa iglesia ni Kristo. Nahinumdum ko, nalimot lang ko sa maong libro, nga ilang kutloon nga giangkon ko no sa pari. Gisulat dito sa basahon sa pari nga, giingon nga ang Katoliko karon lahi na gyud kung ikumpara sa pagsugod gyud ni Kristo niini. Inibang iglesia nga iyang gitukod. So kay nilahi na, mayngon din sila, adili ni mao kadtong gisugdan ni Kristo. Wala nila itudlo ang buot ipasabot sa pari. Nga kining Katoliko mao ni ang gitukod ni Kristo. Pero kay galambo man mao nang ang hitsura ani dili na gyud exactly ug unsa tong dagway gyud sa pagsugod. Maparehas ra gud anang kanang bata. Kanang bata siyempre musugod gyud na siya sa iyang pagkapuya. Mahimong hamis pa ka iyang nawong bisag mag-edad gali siya 1 anyos, 2, 3. Pero inig kadako posible nga matugka na nagbugas-pugas dahil maitom-itom na itsura tungod sa adlaw, usasan. So meaning doon na pag-usab. Pero dili ka kaingon nga katong bataa nalahi na. Tungod kay na usab na ang iyang panagway. Di ba? O dili, maura. Sa edad, musaka, dili kay magpermanente. Mao man ang nahitabo sa simbahan ni Kristo. Sa pagsugod, simple ra ni. Pero kay mulambo man ni, mutubo man ni, mao nang dili na kita makaingon nga o kung sa to saon na mao ra gihapon karon. Mo na bantayan na to. Mo man na ilang sa mga dili Katoliko, mao na ilang strategy. Mo na ilabang gamiton nga kana bang argumento sa pag-disprove sa barugan ng Katoliko, kanang iya bang mga kausaban, kanang iyang paglambo. Duha magunay ka klaseng kausaban. Kausaban nga balido kay maisip nato nga kalambuan o kanang kausaban nga nisimang na sa pagtulunan ni Kristo o pagtulunan sa mga apostol. Mao na. Ang pagtuong Katoliko tinuod nga dunay kausaban, galambo, bisan gani sa iyang kanang gitawag og ecclesiastical law, balaod sa simbahan. Doon na paglambo. Sa una, kanang silibasi kung dili pagminyo, optional, mao nang dunay pari nga minyo, doon na po'y dili. Pero kung minyo, kinahanglan usara. Kanang naa sa 1 Timoteo 3:2. Kung minyo ang usa ka pangulo o obispo, kinahanglan usara. Optional ang silibasi sa ilang balaod sa una sa bag-o pa nagsugod ang simbahan ni Kristo. Mo nang si Pedro gani gihulagway sa Biblia nga minyo, pero si Pablo dili. Kung minyo ang usa ka pangulo sa iglesia, kinahanglan usara. Mo na nga sa history ang simbahang Katoliko na ay mga 29 to 30 ka mga santo papang minyo. Kay awahin naman ning canon law nga giobliga labi na diri sa Latin Church, giobliga ang buot magpari nga magsinggol na lang yun.
Parang dili mabahin ang una-una. Pagtulunan man po na ni Kristo sa disiplina na sa Mateo 19:12 nga dunay dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit but pasabot para dili mabahin ang una-una, makaalagad pag-ayo diha sa iyang misyon isip pangulo sa simbahan. Mo na nga naay dili makaminyo og anak nga rason for the kingdom of God. Siya kuno nga makahimo anak padawata. Dili na pugosa. Kay kanang mosulod sa seminary, giklaro naman na nga mo sulod ka seminary usa sa requirement karon celibacy. Mao na nga kung mosulod jud ka sa seminary but pasabot andam ka mudawat anang pagtulunan ni Kristo sa disiplina nga mag-celibate kung dili magminyo. Wala nay pugos oy. Sa to pa kung ang usa ka Katoliko mosulod sa seminary but pasabot andam siya. Andam siya anang usa sa requirement ron sa buot magpari nga magsinggol. So mao na. So wala na gipugos. Wala na gipugos kay kung ganahan gyud ka magminyo, pwede man kay hapon ka magkaalagad sa Ginoo nga sa dili sa bukasyon sa pagkapari. Peres nako minyo man ko. Alagad man gyapon Gus Ginoo. Pwede ko ninyo tawgon og Catholic evangelist. Pero dili ko ministerial evangelist o kana bang ordained kay dili man tanan ordained sa panahon lang ni Kristo sa mga apostol, dili man tanan giordinahan. Di ba? So ako bali sakop lang ko, miyembro lang ko sa gingharian sa mga pari. Ganang giisgutan sa Revelation 1:6 ba na, gingharian sa mga pari. So mao na no, dunay paglambo. Karon mangutana siguro mo nako nga naabay teksto sa Biblia Veritas nga gipanudlo na ni Kristo nga ang iyang iglesia mulambo gyud. Mulambo. Kay mao lagi mo ni bantayan nato. Ako gyud ning gipamalandungan og asa kuron magsugod sa atong padayon nga kini bang pagpadayag. Tagaw-taw. O kanang sa putoy term nalimtan ako. Padayon natong kanang pagpakatap sa kaalam sa tinuhuang Katoliko nga ang uban gihimo nilang sayop. Ako yun ang i-remind ninyo kanunay kanang Isaiah 5:20. Nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga ang puti himuong itom ug ang itom himuong puti. But pasabot ang kamatuoran maoy himuon nilang bakak ug ang bakak maoy himuon nilang tinuod. Diba, gihinay-hinay naman ako na dirig pang Sibya, gikan pas larawan, mga santos, mga pagtulon, ana to, mahitungod anang mga butanga, doon na tayo mga support. Dili lang kay teksto. Apil na ang logic. Dili man na to masiparate ng logic o mga scriptural evidences kay. Si St. Thomas Aquinas pa, ingon siya nga, faith is not opposed to reason. But pasabot, ang pagtuo dili kasupak sa rason. But ipasabot, we can defend through reason sa atong pagtuo. Og na-prove yun na ni St. Thomas Aquinas katong sa iyang panahon nga dunay mga atheist di mutuog Dios nga ila kunong gubon ang pagtuo pinaagi sa rason. But pasabot, mag-invento silang mga pangutana nga itumong sa pagtuong Kristiyano o dili katubag ang Kristiyano but pasabot sayop, dili katuhuan ang pagtuo o relihiyon. Pero si St. Thomas, ingon siya nga, di na tinuod. Iya ginang gipamatud-an nga dili na tinuod pinaagi sa pagtubag sa mga argumento sa mga atheist. O maayo kay pagkatubag, mo nang nagaingon siya nga, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Now, kita mga Kristohanon karon makapamatuod lang taan kung kabaluta. So, needs to study. No? Kinahanglan ini ang pagtuon. Kaya kung di ta magtuon, di kita kahibaluan Parehas na diya sa eskwelahan. Di ba? Diya sa itong eskwelahan, makapasar bago ta sa exam kung wa na ito natun ng examination.
Unsay gikuan diha. So inana ra pud kita mga Katoliko, no? Ato ning ipahinumdom. Nganong di man ta katubag kung pangutan-on ta? Siyempre kiwa man ta kahibalo. Wa siguro yung nagkatudlo nato o kung naay magtudlo di puta minaw kay lahi pod ang atong gustong tun-an, di ba? Mao din ni painumdom nako sa mga Katoliko. Daghang kay mga Katoliko nga magreklamo nya pasanginlan na nila ilang relihiyong Katoliko nganong di sila kahibalo. Na sa may imong gihimo nga sige man na gaawhag ng atong mga lidere sa pagtuo nga tun-an lagi nato atong pagtuo. Hinoon siguro ang uban po siguro nagkulang sa pagpahinumdom mao nang mga sakop pod na nasimang kay kulang sa pagpahinumdom pero wa man siguro magkulang og pagpahinumdom ang atong simbahan. Ang ato lang yung inclination gipaundayan nato ba kining influensya sa kalibutan nga tamis ra ba pod. Daghan kay influensya sa kalibutan nga tamis nga didto ta ganoyon din hantod didto ra ta mo focus og didto na ta ma-addict. Di ba? Prasaan ang addict sa sugal, addict sa inom, addict sa droga, daghang klase sa addict, no? O daghang kayong gi-offer ang kalibutan. Di ba? Daghang kayong gi-offer ang kalibutan. Kung sa tindahan pa na, daghang baligya. O mo ning kalibutan, daghan. O gusto ka gingon ani, naa. Gusto ka gingon ana, naa. At tanan. O niya ka na, duha ra gyud kuan ana, kanang maklasify na to na, mabahin na to na sa duha. Kanang imong gusto, kana gusto na siyawa. Then kanang gusto po nga usan nimo, kana gusto na Ginoo. Katong usang gusto nimo, kana gusto siyawa na. Mo na atong balansihon, asa may atong gusto nga tun-an. Ikinabuhi kanang gusto sa Ginoo o gusto siyawa. Diba? Ana raman. Pero karon kay duol ng eleksyon. Anhataan ng pagbaligya sa atong boto, gusto siyawa na. O pagpalit og boto, gusto siyawa na. Sige, dayon ta na. Marago na, duhara na. Gusto siyawa o gusto sa Ginoo. Na kini nga atong gibuhat ron, nagpanalipod sa kumatuoran, adili gini gusto siyawa. Di ba? Kuan nun, pungot nung yawa ani kay kuan man ni, sa gabal man ni sa iyang plano. Sa manday plano, programa siyawa. Ang programa siyawa nga libugon ta niya. Bahin-bahinon ta niya. Mo pito ni na itabo na to ron. Nadaghaning tinuhuan kay mo man iyang gusto panagbahin-bahin. Panagbahin-bahin. Unya kining panagbahin-bahin, kuan ra ba ni, tamis ra ba ni? Mo nang daghang ganahan ani. Di ba wa mo mahibulong ana nga nganong murag wala lang nato atong division sa pagtuo? Gani mo na himuong correct ning kini gitawag ni Pope Benedict XVI og relativism. Sam na relativism. Ang kanang pagdikta, nagdikta na ron ang relativism, dictatorship of relativism. Ano unsa man ang relativism? Wala kunoy absolute truth. Ang kamatuoran kuno lain-lain og bersyon, mura bag bersyon ba sa kuan kanang Windows? Di ba? Na Windows 7, Windows 8, na XP. Di ba? Ingon ana kunong kamatuoran lain-lain og bersyon. Na murag software sa computer. Dili ingon na oy, liman ka. Ang relihiyon o balaod sa Dios bersyon. Ay noon og sabto na to bersyon. Aduhara na ka bersyon kung i-bersyon na to. Daang kasabutan o bagong kasabutan. Pero dili inang bersyon ron sa mga tao, no? Nga gidaghan nga dire sa Biblia duhara man ka bersyon, daan og bagong kasabutan. Mao na. Dili kay lain-lain nga mao ni sa Iglesia ni Cristo, mao ni sa lain-lain, dili. Kaysa ang Christianity usa ra gyud ka bersyon, bag-ong kasabutan, New Covenant Kingdom ni Jesus Christ. Mao na. Di na to na usub-usubon. Niya ang panudloan na nagagikan gyud na sa mga authorized persons kana bang gipadala kay saong kuno pagtudlo kung wala gipadala na sa Roma 10:15. Unya ang pagpadala through ordination, pandong sa kamot. So ang pundok nga ang iyang ordination, makita gyud mo sa history ba nga gikan sa mga apostoles. Unaan niya ang authority sa pagpanudlo. Dili kay bisan kinsa atong
paminaon bisag walay authority. Na mo man ay makapabahin-bahin na to nga dili ta magmain sa authority nga gihuptan anang kanang gatudlo na to. Basta kay mailang mo basa sa Biblia, mailang mo sabot, tuo rin ta. Nya, lahi na iyang pagsabot. Wa man din masubay atong authoritative interpretation. Pagbahin-bahin man na to. Aniya, basahon ko mga igsuon ang teksto sa Biblia nga si Kristo pagani niya itong diri siya nanudlo. Nagpasidaan na siya nga ang iyang iglesia maglambo gyud. Put pasabot, dili na to ba tan-awon ba nga og unsa tong i-picture sa una sa simbahan, mayong kag inato ra yung dagway nga inig kausab mo ingon ni kag adili na ni maoning katoliko kay naglambo naman. Di lahi naman yang itsura, structured naman. Di ba? Ang magpari kinahanglan mo eskwela gyud. O doon na mga eskwelahan. Sa una, wa man to eskwelahan. Pero ni Kristo nga, mayngog pila ka tuig kang eskwela. Dili, tudlo na to diretso ni Kristo din gitudluan. Tumatik na kang tinunan. Kay, mao lagi pagsugo, dili palambo kayo. Natanawan ning iyang giingon ni Kristo diri nga klaro kayo nga muhaom kayo sa barugan ng Katoliko. Nga doon na gay paglambo. Giingon diri, John chapter 14 verse 12. Juan kapitulo 14 versikulo 12. Verily, verily I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, he do also, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father. Ingon siya diri nga, sa tong mutuo, musunod kanako, magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya, labaw pa niini. Kay muadto naman ko sa akong amahan. But pasabot niya, kay dili manggod siya magdugay diri sa kalibutan. Di manggod siya magdugay sa kalibutan. Nya kita magdugay pa man ta diri. Niingon siya nga, kadtong but musunod nako, magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya, labaw pa niini. May labaw pa nini sa to pa. Dili to ingon ato ra gyud sa una. Kay ang iya diing sugo nga mulabaw pa sa iyang gihimo. Na? Mulambo. Yan na pa diri sa San Marcos kapitulo 4. Mo ning gali ako yung paborito kaayo nga paghulagway sa simbahang Katoliko nga natuman gyud ni. Mao ni pagtulun-an nga klaro diri sa Biblia pero dili nimo atong gituhuan ron, di ba? Di ba? San Marcos kapitulo 4, lahi man no ay gipakatapos kalibutan, no? Ani basahon nato ning San Marcos kapitulo 4 tudling 30 ngadto sa 32. San Marcos kapitulo 4 tudling 30 ngadto sa 32. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato sa pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga og dinhi magpasilong og magsalag ang mga langgam. Nainumdum ko anang itong simbahan labi nagkadlawon mo simbata dahil misa alas 5 nga. Ning sulod na to simbahan. Gihulag kining paghulagway ni makita na to ni sulod sa tong simbahan. Kana gayng ni mga langga maglupad-lupad sulod sa tong simbahan. Mao gini. Although kuan na siya kanang description. Pero ang meaning gyud ana nga kining atong simbahan nga gitukod ni Kristo. Muguan ni siya mahimo ni siyang inila o mahimo ning dalangpan. Daghang kay mo sulod ani. Musakay. Daghang klase. Di ba? Daghang musakay ani. Usana na kanang buot mo guba sa simbahan nga mangispiya. Di ba? Di ba? Yan ang na yung mga na manggali ni hinumdum ko nga nganong ang simbahan supak anang masonry. Ngano man kay na ay hidden teaching ana. O but hidden ba na o wala. Klaro ba na dayag nga ang naay teaching anang masonry nga pagguba sa simbahan sa structure sa mga pagtulunan simbahan. Okay. Atong bantayan na
kung gusto mo og kanang halapad nga pagpamatuod ana, tun-in ninyo ang mga dokumentong katoliko nga gisgutan ng Freemasonry, no? Kay mura ba na usapo na sa kuan ron, usos kalibutan, kay brotherhood man na, pero ang hidden kuan na kanang mga teachings kuan kay na pakigbatok na sa baruganan sa simbahan. Muna nga siguro kung ang huna-huna sa uban brotherhood lang ng Freemasonry, muna okay atong irespeto na, pero tunin ninyo ang pagtulunan yun ana, doktrina ana, o asa gisupak o asa guban nila ang baruganang Katoliko. Mo mangani nga naamanggali gyud po ini kana bang kalampusan ang pipila, no? Kay paras aning dictatorship of relativism nga walay absolute truth kini usa naman ni sa epekto. Okay, gani ang Katoliko nga baruganan mo himuong sayop, kay mo ngano kuno ang Katoliko mo claim nga siya ray sakto. Ang uban dil na ay kulang isipyat na sa man usar may Dios, usar man pud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ana man gyud na. So lisod kaayo nimo dawaton ang tinuhoang Katoliko ron kung naulipon taan ng dictatorship of relativism. Nya tamis ra makaay ng dictatorship of relativism. Kay nga naman gitagaan man ka og kana bang authority nga kung ingon ana ang imong pagsabot, imo po na imo. No, mo po na imo. Then ang salain pod mo po na iyang pagsabot, mo po na ila. Then equal na. Dili ta mo ingon nga sayop na inyo. Correct na ila. Mo na dictatorship of relativism, tanan puros husto. Na wala na sayop. Kuyawa na. Puyawa na wanay puros na correct. Muna nga tamis gali na namang gali pundok ana dilang nako sa hinganlan ron kay balo mo ana na pundok ana ron nga mo na ilang pagtulunan parehas ra kuno tanan pundok. Parehas ra, no? Tamis kay na daghang nituo pod ana. Pero kung tan-aw na to ang gitukod ni Kristo, dili man ning ana usar man gyud na kapundok ang gitukod ni Kristo. Nya niingon pagali siya sa 1 Juan 2:18-19, kadtong mubiya ani isipon nga dili tinuod sakop, kay ang tinuod sakop magpabilin. Muuno ani. Mao na nga ang tinuod nga pundok ni Kristo supak anang panagbahin-bahin. No, kanang klaro man ang Roma 16:17, pagbantay kamo niya anang magtudlo o mga pagtulunan nga lahi sa inyong nadawat. Nga kanang mubahin-bahin ninyo, bantay mo ana. Kay ang ilara bang panudlo wala tamis. Galay term ang gigamit dito kanang malamatong mga pulong. Tamis, di ba? Pagkadagang pundok ron nga hingdaghan gumikan anang tamis mo kay manudlo. Naaman po sa Biblia. Parehas ani ron, no? Pero dili kay ni kuan ron kusog, no? Pero historically nahimo po ni siyang mandaragit o kanang agila. Kining 70 Adventist, usap po ni sa agila nga akong nakita sa history. Nga naman, kay daghan pong nag 70 Adventist tungod anang Sabado, 70 of the week, kay naamangod po nas Biblia. Kay naas Biblia, mayon daig tinuod. Bisag si Ellen White mo'y gatukod ana, tinuod. Kay naamas Biblia ang gitudlo. Dili man ingon ana ang pag-determine sa iglesyang gitukod ni Kristo. Dili lang kay tungod kumo ba kay ang imong pagtulunan na sa Biblia, tinuod na dayon. Panitan ako. Tukod ko grupo ron. Dayon, kopyahon ako ng gitudlo sa Adventist. Na karon kay naamas Biblia akong gitudlo, tinuod na dayon akong pundok. Dili oy. Susihon sa 15 gatukod. Ay, ikaw may gatukod, anak Veritas. Adili na mao. Napagilaing kuwan ana, pag cross-examine. Kanus nasug din ni Kristo iyang pundok. Unang siglo, 33 AD. Unya, sa ato pa kung magtukod pagkaglaig pundok na, dili na mao bisan pagkopyahon mo tanang pagtulunan des Biblia, dili na matinuod na imo pundok. Kay kung mao na matinuod gihapon ng imo, mura na naronog kalitan. Balay ni kuan, Mr. X. Iyan ang natukod ni adtong
kuan pa 1950. O dito sa Pampanga, Philippines. Pero 1950 ha. O dayon naapoy magtukod og laing balay din mingon day kini balay ni Mr. X. Unya karon na 2016. Nakaroon kung mangutan may tinuod balay ni Mr. X ana nga parehas man na balay ni Mr. X. Nasusihon din mo katong original. Kano sa man nagsugod tong balay ni Mr. X o natukod 1950. Maingon ni akato mo tinuod. Nya kining natukod sa karon 2016 kopya na ni. Dili na ni mao kay kapila man day matukod ni Mr. X tong iyang balay na niya to kasaraman niya to 1950. So kung maghimo pagkag imo ron diha nakopya na. Kay ang original dugay naman natukod. Niya to pa mang 1950. Ina na raman po ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nisugda niya niadtong 33 AD o ng siglo. Dayon galambo mao na nga ang iyang itsura dili na gyud nato maparehas giunsa niya pagsugod. Kay galambo naman. Unya mo man ay gamiton nilang kuan kanang galing unsa na mo man ay gamitong argumento o pag-disprove sa Katoliko sa Adventist mingon sila nga tumo anang Katoliko nga nausab naman na. Wala ta kahibalo unsay reason unsa may biblical, historical o authoritative reason sa kausaban. Na mayon din kag sakto sila kay naas Biblia ilang gitudlo, pero historically dili na mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Tanawan ning kang Kristo nga gitukod atong usbog basa ni Marcos 4 tudling 30 ngadto sa 32. Unya nang ngutana si Jesus, sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa, nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga, og dinhi magpasilong, og magsalag ang mga langgam. Tanawa. So mahimong labing dako. Kuno ang kingherian o simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya kanus aman niya nasugdan. Niadto pang unang siglo, mga 33 or 30 AD, ako lang ingong 30 or 33, kay naay mga referensya god nga dili magparehas og asa sila magsugod og ihap sa year of the Lord. Mao na nga naay 30, naapoy 33 AD. Pero bisan asa ana, pero ang kuan yod, kasagaran yod nga mga historian, ang ilag yung pilion kanang 33 AD mo nang gamito na to ang 33 AD. So niadtong 33 AD na sugdan ni Kristo. Unya sama kuno sa liso sa mustasa nga gamay sa pagsugod apan inig tubo mahimong labing dako. Imagine mag 2,000 ka tuig na. Di ato na nang masabot nga higanti na ning simbahan sa to pagalambo. Higanti na ni. Mo na nga kanang ubang mga pundok ron nga ilang himong argumento nang sa Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon. Moingon man day na sila nga adili na Katoliko kay Katoliko pulbidang dakuha na. Dakuha na. Na diri sa Lucas 12:32 mo man ay gamiton sa uban. Lucas 12:32 ayaw kahadlok gamayng panon. Moingon sila nga kana klaro gyud ang dili Katoliko kay dako kay nang Katoliko kinadak ana ang Kristiyanong tinhuan. Nya ang tubag Katoliko kanus man na gisulti. Niadto pa nang unang siglo nga bag-o pa nagsugod. Gamay pang mga sakop mo nang giingnan sa Ginoo ayaw kahadlok gamayng panon. Kanus man na sa pagsugod. Pero inigtubo ana mahimo pa ba ng gamay? Dili oy. Mahimong labing dako. Unya kay mag 2,000 ka tuig naman, so dako higanti na ning simbahan na. Nadaytoy moingon nga nadaytoy ni challenge nga ang Katoliko dili kuno mo'y kinadak-an. Natoy higalang Muslim nga akong nahibaw-an sa una niadto ingon siya nga dili man Katoliko mo'y kinadak-an. Veritas.
Kami mang mga Muslim. Well, ang akong reaksyon ingon ko, granting nga ang Muslim mo'y kinadak-an. Granting ha, without admitting sa kay depende man gud sa data, no? Data nga asa ka nagbase nga data. Now, granting nga di sa ta mo admit kay kinahanglan tag kanang reference gyud o kanang kanabang makasalig gyud ta nga data. Mayon sa granting nga ang Muslim mo'y kinadak-an. Unya kay wala pa man pod mahuman ang misyon sa simbahan. But pasabot, ibutang lang na to. Muslim mo'y kinadak-an. Sunod ang Katoliko. Unya kay wala pa man mahuman o wali ang Katoliko. But pasabot, posible nga wa pa matuman tibuok kanang giingon diri sa Marcos 4:30 ngadto 32. Pero mao gining gingharianan ni Kristo mahimong labing dako mura hinahinin na manggali gyud siya ma-realize kay dako na kayo ang simbahan din daghan na manggaling pong mga lugar nga na-converted sa Christianity. Daghan na mga Muslim pod hinay-hinay nga na-convert sa pagka-Kristiyano. Naapoy hinoy mga Kristiyano nga ni-convert sa pagka-Muslim. Pero akong gitan-aw dihag maayo diha sa pag-research nako ubay pero mas daghan gyud ang Muslim nga nag-Kristiyano ron, no? Sa ako lang research. So, mauna nga Katoliko gyapoy makakuan. Unya, ang gihulagway diri sa Marcos 4:30 ngadto sa 32, Kristyanismo man eh. Dili man siya Islam. So, Christianity ang gitumbok diri. So, dili pod maangkon sa Islam kining Marcos 4:30 ngadto sa 32 kay ang gihulagway diri sa Biblia sa San Marcos Christianity man ni dili man ni Islam. So mao na nga kita mga Kristiyano sa ato lang kung di sa nato i-apil lang Islam, Katoliko may makaangkon aning San Marcos kapitulo 4 tudling 30 ngadto sa 32 nga gingharian ni Kristo nga mahimong labing dako. Mahimong labing dako. Napagali to tudling diri nalimot ko unsa to nga giingon nga kuan ko ni mitubo ko no ning hariana sa paagi nga wala masabti. Na? Wala masabti. Mao po ni ang tinuan ron ni Kristo nga nahimong labing dako nga maoning Katoliko, hitubo ni siya nga daghang kay wa kasabot. Di ba? Mao man na kay ngano god nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga dili nimo na sayon sabton kay Dios gud may gatukod. Maimo bago nang masabot sa iyang kinatibukan. Paras kudaan ng Diyos. O bitaw gatudlo ang Katoliko nga ang Diyos misteryo. Maningon Santissima Trinidad. Ngano man ang usa man na nga tulo man na. O ngano man ang tulo nga usara man na. O kana misteryo na. Maka-explain ta na pero dili gyud kinatibukan kay giingon man sa filosofiya pod nga kung matugkad na to ang Dios sama ra pod nga nilabaw na ta sa Dios. So mo nang Katoliko moingon yun nga dili na matugkad ng Dios sa iyang kinatibukan. Mao na nga kanang mga argumento sa mga Katoliko bahin lang na that is part about God but dili na sa kinatibukan. Nainomdom man ko nga dunay nisaway namong mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, maingon sila nga tanaw ra guning mga depensor Katoliko nagpakamayng laki pa ni sila pari kay ang pari niingon nga dili matugkad sa kinatibukan ang Dios kay misteryo nya mga CFD mga tigpanalipod yano-yanuhon ra man nila ng pagtubag sa mga atake sa Trinity kuno nagpaka maalam kunin ng mga CFD. Unsa may tubag na mo ana, wala may miingon nga natugkad na mo sa kinatibuk-an ang Dios. Kanang among nahibaw-an bahin lang na. Part nga igo-igo makatubag sa mga objection, sa mga atake sa ubang tinuhuan. Kay niingon man si St. Thomas nga faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. So kanang inyong mga argumento nga tawhanon matubag ra po na sa among nasayran nga isip tao. Sa among nasayran nga limitado. Kay dili man mo ingon nga kami nasayod sa tanan kay only God knows all. But pasabot ang invento nga mga argumento atake sa tao
matubag rapod og argumento nga nahibaw-an sa tao. Pero dili tibuok kay mayon kag tibuok sayod kas tanan, Dios ray na sayod sa tanan. Di ba? Oh. Mo bitaw na nga namiingon sila nga si Kristo kuno dili kuno mayon na mga iglesia ni Kristo. Si Kristo dili Dios kay wala masayod sa tanan. Na Lucas ba na 24, 26. Yan so may tubag sa Katoliko, nagpakatao man tos Kristo, mao nang dunay sa kinaiya nga dunay limitasyon, mao na iyang pagkatao nga wala masayod sa tanan. Pero sa iyang pagka-Dios nga usa sa amahan, sayod sa tanan. Nabay teksto anas Biblia nga si Kristo sayod sa tanan, nga dili na sa iyang pagkatao kundi sa iya ng pagka-Dios. Basahan ninyo Juan 21 bersikulo 17. Niingon si Pedro nga, Ginoo ko, nasayod kas tanan. Natanawa, ang unang Santo Papa na, nagsulti na, nga si Kristo kuno, nasayod sa tanan. Nya, makaingon ka nga sa iya ng pagkatao, dili oy, sa iya ng pagka-Diyos. Di ba? Kaya mga naman ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo, dili Diyos si Kristo. Kay ang Diyos, nasayod sa tanan. Kaya si Kristo, kay wa man masayod sa tanan, kaya mo gipangutana siya kanus mo matapos ang kalibutan kanus asyo mo balik im siya nga wa ko masayod ana ang amahan ra. Mingaw na sila, adili gyud Dios si Kristo. Kaya wa man siya masayod sa tanan. Tubag Katoliko. Well, unsa man ang wala masayod sa tanan nga kinaiya ni Kristo, amaw na iyang pagkatao. Dunay limitasyon. Pero sa iyang pagka-Dios, awa na ilaing teksto ana kanang sa Juan 21:17. Nga niingon si Pedro, Ginoo ko, nasayod kas tanan. Basin moingon na po sila, sayop man na si Kuan. Si Pedro. Sayop man na si Pedro. Nainomdom po ko ato kung sa Juan 20:28. Nga gigamit na tong mga Katoliko ng Juan 20:28 nga si Tomas niingon nga si Kristo Dios, Ginoo og Dios. Kay mo man ay pagtuo na tong Katoliko nga si Kristo di lang kay tao, Dios man siyang nagpakatao, mo nang duha iyang kinaiya, ang pagka-Dios ug pagkatao. Nya supako na sa mga iglesia ni Kristo. Na tanawa ra gud no unsa ka deception o sa ka limbong anang grupuha nga naman gihinganlan sa ngalan ni Kristo pero dili sundon ng mga gitudlo tanan sa Biblia. Kay si Tomas niingon nga si Kristo Ginoo og Dios. Di ba? Nya unsa may tubag nila ana, nasayop si Tomas. Nawa katong debate dito sa Amerika si Jose Ventilacion og si Carl Keating no sa Katoliko, debate sila gigamit ni Carl Keating ng Juan 20:28 nga si Tomas gani nituo nga si Kristo Dios, Ginoo og Dios. Unsa may tubag sa defender o sa Iglesia ni Kristo, si Jose Ventilacion, ingon siya, sayop si Tomas. Tanawa, sayop kunus Tomas. Ila ra tong kaugalingong pagsabot kay wa gyoy mabasa sa Biblia nga nasayop si Tomas. Kung kadtong si Kristo nga dunay mga tao nga nakakita niya, unya mingon nga daw nakakita kunog espiritu, gikoreksyon na ni Kristo kay ang espiritu way unod og bukog. Nya kadtong ilang nakita gud ni Kristo, duna may unod og bukog sa iya man tong kinaiya sa pagkatao. Kay nagpakatao man siya, mo nang gikoreksyonan niya ang sayop nga panghuna-huna sa mga tao. Sa ato pa, kung sayop koreksyonan. Unya, diya sa Juan 20:28 nga nagtuo si Tomas nga si Kristo Ginoo og Dios. Kung sayop pa to, gikoreksyonan unta ni Kristo, niingon unta siya nga sayop ka Tomas. Dili ko Dios, ingon untas Kristo. Wa man moingon si Kristo nga nasayop ka Tomas. Gani unsa may giingon ni Kristo? Tomas, nituo ba ka nako tungod kay nakakita ka? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. So ang reaksyon ni Kristo, wa gid siya moingon nga sayop ang pagtuo ni Tomas nga siya Dios. Giingnan lang siya ni Kristo nga nituo ba ka Tomas kay nakakita ka? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Parehas pag-ingon ba? Nga bulahan kadtong mga Kristiyano nga nagpabilin sa Katoliko kay mao man gyud ang tinuod nga gitukod ni Kristo
bulahan ka mo nga mipabilin, bisan wa mo kasabot. Diba? Yan naman, kay ang tinuod nga pagtuo, wa na magkinahanglag ebidensya. Although, ang ebidensya, part na sa Christianity, kay naamang yung mga milagro, naamang yung mga pamatuod ang Christianity. Pero ang tinuod yun nga pagtuo matod pa ni Kristo, wala na ibase nga kinahanglan, dun na yung ebidensya. Pero saan ang gihimong barahan sa ubang tao, kanang dili mo tuo gali, mga atheist, ang himuon nilang barahan sa ilang pagtuo, kanang science ra gyud. Nga kinahanglan dun na yung ebidensya. Kay kung wala ebidensya, dili yun na tinuod. Na pagkadaghan ra bang tinuod aning kalibutan na nga, wa gyud mo diskubrehis tao. Dili ka eksplikar ang tao. Kana ganing adlaw o. Matod pa sa science, ang adlaw kuno sunog. Wala kuno'y kana kunong kahayag sunog. Okay kanang adlaw, hayag man na sutupan na sunog. Kay matag batag kahayag na agyo'y sunog persa ng bumbilya na man ay filament. Nga combustible material nga mo'y hinungdan sa kahayag. Kung walay sunog, wa po'y kahayag. Mao na nga og ang usa ka kahayag mapalong but pasabot na ut-ut na tong bahin nga masunog persa ng pilamen, mapunder ang suga kay na kuan man na ut-ut man tong buta nga masunog. O ingon na. Unya ngano kuno kanang adlaw unsa man sa kadako sa bahin nga masunog ana combustible material nga wa man makibrahi ang iyang kahayag. Sige ra man gasiga, wa man gyud mapalong. Muna dili matubag sa science. Hindi na matubag sa tao. Muna nga, daghang misteryo aning kalibutan nga dili na matugkad og tao. Ya mayong ka nga, dili tinuod kay dili matugkad og tao. Dili na. Kay Dios lagoy na sayod sa tanan. So, mao na mga igsoon, no? Nya kay wa naman tayo igong panahon, naapa man ko sa sinugdanan. Bisod kay ni kaning tapika ni maraton man guni, no? So hinahinayon na to ni, no? Nga ato lang yung bantayan. Dili ebidensya nga ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist na as Biblia tinuod na. Yeah. Ang tinuod gani dunay paglambo. Ang wala mahibaw isa mga Seventh-day Adventist kanang naulipon pa anang tinuhuana, unsay hinungdan nganong na Domingo na nga katuhuan gihapon valid. Simple ra, tagaan mo na ako guide. I-research ang Christianity, unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Ay mag-rely anang per century ra kanang naas Biblia. Kaya dias Biblia, siyempre mabasag yun ang Sabado. Kay naaman diha ang ilang history, diin bag-o pa nagsugod ang simbahan, nga ila pang girespeto ng Sabado kay wala palagi matudlo og ayo ang New Covenant teaching ni Jesus Christ nga lahi na ang ilang adlaw nga hiusahan. Mo nang di ka kabaluan na, mao nang maulipon gyapon ka anang tinuana. Ako day hapit man ko ana sa una. Okay. So, wa naman daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Kaermari, ubanas mga kaparian, hangtod sunod higayon ay po ninyo si Piata Day ang lamdag sa kahitasan karong 2:30. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.